Temporaryong gisiradaan ang Antag Falls sa Barangay Bayabas, Davao City tungod sa pagpasagad sa mga nagapangaligo nga gipangbilin lang ang ilang mga basura kung asa dunay nakita nga mga bildo. Ano ang report ni Argil Relator? Kagaya nakita na mo, nabantayan gid na mo. Ara, pakita be. Sus, ang nangaligo diri no ko nga wa kabantay. Nakaplaga ni ining grupo sa hikers nga naligo sa Antag Falls nga sakop sa Purok 8 Barangay Bayabas, Davao City ang mga bildo gikan sa binuak nga botelya sa ilim nun. Sumala sa uploader, maayo na lang kay nabantayan kinidayon nila sanglit tinaw ang tubig, busa wala nila natamakan. Dili lamang kini, sanglit sa mga hulagway ay paambit sa barangay. Makita ang nagkadaiyang klase sa basura nga gipangbilin ra sa mga nangaligo matud pa sa maong falls. Busa, sugod niya adtong Sabado, temporaryong gisradaan sa publiko ang Antag Falls. Itong Miyerkules may nagsisyon, gisabutan na mo sa council nga pasiradaan na lang kayo gaw niya. Kaduha pod, dili ta ka control staff unsay mga pambuhaton diya sa sulod. Dismayado ang mga opisyal, sanglit daw gihimo na og basurahan ang maong lugar. Oo, mo pabor jud mister nga ang aksyon sa barangay nga i-close jud siya kay para jud nga sa karon pangitaan pa namo jud siya og medyos para jud sa kaayuhan jud sa mo ang sa pakikaron sir pasag yung mugawa jud. Dili na sab matud pa makontrola ang kadaghan sa mga taong nagagawa sulod sa maong falls, labi na matag weekend ug holidays. Ang plano namo pabantayan, mabutang mi tao diha pabantayan kay dili kuan kay gusto daghan gumawa na kun mga na diha pabantayan tanamo pero murag tan-aw namo dili man makontrol kay na magoy gabi nya uban magdala og mga anak na mga magdala og kaning kuan nila kaning murag higdaanan na nila diha magdala niya muli na tag alas 2 na sa kadlawon muli. Hinoon, i-monitor sa barangay unsa pay maayong lakang nga pagahimuon subay sa temporaryong pagsirado sa maong falls. Kauban si Leo Arcajes sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.